Tuasad karong kamustahon no ang Mpox cases sa Visayas sa live nga report ni Dale Israel sa One News Cebu. Dale, naa na ba'y confirmed cases diha? May gabi kanimo diha Chiki, nakatala og labing unang kaso sa Mpox ang probinsya sa Subo didto sa Talisay City. Mao kini ang gikumpirma ni Talisay City Mayor Sansam Gulyas kani miaging adlaw. Namatay ang pasyente pero giklaro ni Mayor Gulyas nga dili tungod sa Mpox kundi dili tungod sa ilaing sakit nga gipamati sa maong pasyente. Ipatawag dayon og tigom ang mayor para ma-activate ang mga nagkalain-lain nga mga barangay task force, labi na ang mga hapit na mag-abli ang mga eskwelahan. Uban sa iyang gimiting mao ang City Health Office ug mga barangay officials o mga officials sa eskwelahan para mahibaw-an or makahibaw sila kailang angay buhaton kung adunay na-detect nga mga pasyente. Ato ni Gulyas walay angay kabalak-an ang katawhan tungod kay naa sa isolation kaniadto ang nasakit, apil na ang mga close contacts niini. Wala usab kaso ang mga natala dinhi sa Cebu City, Mandawi City. Sa Lapu-Lapu dunay suspected case sa Mpox apan gi-anunsyo mismo ni Mayor Ahong Chan nga negatibo ang confirmation test nga gipahigayon sa wala pay kaso usab didto sa Lapu-Lapu City. Samtang natala dito sa Iloilo City or Iloilo Province ang ilahang una nga confirmed nga kaso sa Mpox sa usa ka minor nga walay travel history. Matud ni Dr. Rodney Labis sa Provincial Health Office sa Iloilo nga nagsugod ang sakit sa maong pasyente kaniadto pang May 2 ug naka-recover na kini. Nausab kini sa home isolation hangtod karon ug ang mga close contacts niini sa maong pasyente nasad sa isolation sa kanang 21 days nga isolation. Asymptomatic sila apan kining isolation sa mga close contacts dito sa Iloilo mahuman sa June 12. Aduna usab usa ka confirmed case sa Iloilo City apan limitado ang impormasyon nga sa pagkakaroon nga atong nakuha. Dito sa Bohol Chiki, sa Bohol Province niluwat og executive order si Bohol Governor Aris Cimentado nga moubog na og monkeypox task force bisan pa man walay kaso nga natala sa Bohol. Nagpatawag siya og emergency meeting aron makapahimangno sa publiko og maalerto sa ilang tagsa-tagsa ka panglawas ug maalerto ang mga miyembro sa task force labi na sa Provincial Health Office sa pagpangandam kung adunay kini kaso sa sakit sa nga Mpox. Sa Southern Leyte, walay nahitala nga Mpox cases apan nagpagawas og public advisory ang probinsya nga magsulog og mask kung naa ang kung sa magtapok-tapok ug magmatngon sa ilang mga panglawas. Wala usab kaso nga natala dito sa Ormoc City ug sa Tacloban City dito sa Leyte. Atong klaron checking walay local government unit dinhi sa Visayas nga nagpagawas og lockdown order. Kining mga nabasa nato ang mga fake news o false information sa Facebook, dili kani katuhuan og false information na kini. Pagawas usab og advisory ang Department of Health nga magmatngon kini or kita sa mga nagkatag nga mga fake pages nga nag-anunsyo og lockdown tungod kay dili kani tinuod. Ang naa sa Pilipinas ang Mpox Clad 2 nga mas ubos kaayo ang percentage sa mamatay kumpara sa Clad 1 nga Mpox nga wala diri sa Pilipinas. Dili kuno kinahanglan nga mag-lockdown tungod kay ang Mpox dili airborne or dili makuha sa hangin pareho sa COVID. Mao na nga mas maayo mobasa og motulang ta sa mga official social media pages sa Department of Health ug mga local government units nato ang mga tinuray ang media pages sama dinhi sa 1PH ug 1 News. Kinalang una ang latest nato dinhi sa Visayas Chiki nanukad gikan sa Dakbayan sa Subo. Balik sa imo. Mag-amping na lang yun tang tanan mga bay. Daghan kayong salamat ug happy weekend kanimo. 1 News Cebu correspondent Dale Israel.